kung hatagan kita niyang kagawasan nga mahimong responsable. Gitanyag niya ang iyang kinaadman ngadto sa madawat kung mahigugma kaniya. Dinhinining kasaulugan sa Eukaristiya, buksan ta ang atong kasing-kasing o hunahuna alang sa makaluwas nga gahom sa Dios. Uban sa atong kaabad, Efren Riosora, manindog kitang tanan o atong awiton ang pasiunang awit. Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan sa ngalan ni Kristo, may buntag kanatong tanan. May buntag sa Siya nuban kanato karon tungod kay siya mismo mingon, hain gani ang duha o tulo nga magatigom sa kungalan, ana ako sa ilang taliwala. Mga kaigsunan ng Ginoo nagadapit kanato sa pagpamati siyang pulong o sa pagpaambit sa sakramento siyang gugma. Ato siyang daygon tungod siyang dakong kaayo alang kanato. Diha sa pagbunyag namatay kita sa sala ug nahimo kitang bagong mga binuhat. Apan kung kita nakasala, mituo kita nga atong Ginoong Hesukristo sa kanunay nangalia alang kanato ngadto sa Dios. Karon mangayo kitag pasaylo sa Dios aron mahimong hingpit ang kalipay sa atong kasaulugan karong Dominggoha. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o ganinyo mga igsoon, kay nakalapas na kuguyamot sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa amay buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa nang amuyo ako kang Santa Maria Tanay Birhen, sa tanang mga anghel mga santos, o ganinyong mga igsoon, aron inyo ang iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an ang takita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon ng atong mga sala, ug dat-un unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Magampo kita. O Diyos, nagpasalig ikaw, pagpabiling diha sa mga kasing-kasing nga matarong o matinauhor. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabiling kami nga matarong. Sa ingon, magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinudlo gikan sa basahon ni Sirach. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka ba kaniya o dili. Gibutang niya ang kalayo o ang tubig diha sa imong atubangan. Kabuta o kuhaa ang bisan unsa nga hisgutuhan mo. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo kadtong bisan unsang imong pilion. Ang kaalam o gahom sa Ginoo dako ug nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa usa ka tawo ug nagbantay siya kanina nga mahadlokon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa sa pagkadautan, ni nagtugot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang paagi walay ikasaway, nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan, nga nangita niya sa tibuok nilang kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo ang imong mga sugo. Hinaot unta ang magligon ako diha sa mga dalan, sa pag-amping sa imong mga kasuguan. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kaloy ang imong sulugoon, aron mabuhi ako ug mag-amping sa imong mga pulo. Ablihi ang akong mga mata, aron magpalandong ako sa mga katingalahan sa imong balaod. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Tudloi ako, o Ginoo, sa paagi sa imong mga kasuguan, aron ayuhon ko sila pagtuman. Tagai ako kinaagman aron akong tumanon ang imong mga sugo, ug ampingan ko sa tibuok kong kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kinudlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Niadtong mga hamtong na sila ilang kinabuhing espirituhan. Gigamit ko ang makinadmanong mga pulong, apan dili kinaadman nga iya niining kalibutana. Ni sa mga nagmando niining kalibutana, kansang gahom, nagkahanaw na. Ang kinaadman nga akong gitudlo, mao ang tinagong kinaadman sa Dios nga iyang gililong sa tawo. Apan, gipili niya alang sa atong himaya, bisan sa wala pa himua ang kalibutan. Ug walay pangulo niining kalibutana, nga nasayod sa maong kinaadman, kay kun nasayran pa nila kini, dili unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan. Ang wala makita o nadungog sa tawo, ang wala gayud palandungan
tao nga mahitabo, mao ang kinaadman sa Dios ni atong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa ni atong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kinudlo gikan sa balang ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himaya ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon siyang mga tinunan. Busa, mag-ingon ako kaninyo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga parisiyo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay. Ang makapatay, taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang dat-on ngadto sa maghuhukom ang mga manghingalag kuhanggol sa iyang isig ka tao. Taralon ngadto sa labawng hukmanan. O bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyong isig ka tao, malagmit may agom sa kalayo sa imperno. Nakadungog kamo nga giingnan kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsang motan-aw sa usa ka babay uban sa laway nga unahuna, kapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Nakadungog usab kamo giingnan ang akong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kung dili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kung ikaw manaad, ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios. Ni sa yuta, kay ang yuta mao ang tumbanan ni sa Jerusalem. Kay kini mo ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa sa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang, oo, dili, kay kun may mukapin pa niini kana gikan na sayawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, O Kristo. Palihog mong lingkod. Pag-usap, may buntag na natin tanan. May buntag sa. So karong Domingo ha, ana kita sa ikaunom nga Domingo sulod sa tuig nga ordinaryo. So sa Miyerkules, musulod na kita sa Kwaresma. Muna ang Miyerkules sa Banlis. Sigon sa atong salmo, karong Domingo ha, nagaingon, bulahan sila nga nagatuman
sa balaod sa Ginoo. Maayo nga pamalandungan kining mga pulunga tungod kay aduna kini gustong isugyot kanato labi na diha sa atong pagsabot kung unsaon pagtuman sa mga balaod sa Ginoo. Sa atong mga pagbasa karon, dayag kaayo ang paghatag importansya sa pagsunod sa mga kasuguan sa Dios. Gani giingon nga ang mga masunuron mao'y bulahan. Siguro makapangutana kita unsa may angay nga deposasyon diha sa pagtuman sa mga mando sa Ginoo kanato. Ang pagtuman sa balaod sa Ginoo nagkinahanglan kini gimbugaton o resolusyon nga nagalantaw sa pagtubo diha sa kinabuhing mahigugmaon sama sa gipakita ni Kristo o sa dali nga pagsabot to love as Jesus love. Aron mandam kita sa pagsunod kaniya diha sa kinabuhing mahigugmaon, nindot usab nga ato ang tan-aw ng atong kaugalingon. Ug igo na ba ang ato ang kapasidad diha sa paghigugma? Ang ato ang makaplagan nga doon na pa'y kahuyangan o kakulangan niini nga espiritu. Dili kita mataha mangayo og grasya sa Ginoo nga tabangan kita niya diha sa tawag sa paghigugma. You cannot give what you do not have. Kaya kung wala kita niini nagasa o kulang pa ang ato ang kapasidad sa paghigugma, dili gayon kita makakat-on o sakto sa pagtuman sa balaod sa Ginoo nga mao ang paghigugma. Ang pagtuman sa balaod sa Ginoo nagahagit kanato sa pagbansay sa atong kaugalingon diha sa pagkamampuon. Ang pagampo mao ang usa sa mga pamaagi aron mapakita o mapadayag ang atong gugma sa Ginoo. Ug aron mas mapalit-on ang atong koneksyon diha kaniya uban sa pagampo nga mao ang pagdawat sa mga sakramento nga mao'y magtultol kanato sa Dios. Pagsimba, pagpangumpisa, pagpangalawa, ug uban pa. Ang mga sakramento mao ang bugkos nga dugtong kanato isip usa ka katilingban diha sa Ginoo. Maong magpabilin nga buhi ang iyang presensya nga nahimong masabtan ug mailhan ang iyang kabubuton. Ug diha lamang sa pagampo mas maninag nato ang kabubuton sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Kay diha sa pagsunod siya kabubuton mas masabtan nato ang importansya sa pagtuman sa balaod sa Ginoo. Sa tuwang pagpadayunong pagtubag sa tawag sa paghigugma ug pagkamampuon, makaplagan nato ang tinguha sa Ginoo alang kanato ug ato ang mahatagan ug importansya ang kinasing-kasing sa pagtuman sa mga balaod aron kita makabaton sa kinabuhi ug tunhay o balaanon. Hinaupunta nga diha sa itong mga pagbasa karon o diha sa itong pagpanikamo sa pagsunod sa kabubuton sa Diyos. Kanunay ang kita magmaampuo ng kaniya aron kita makanawa sa atong mga panginahanglan. Hinaon, paunta. Palihog manindog, gatong padayagan ng pagtuo, kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios,
ang amahan ang magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o di makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili pinuhat, usa kinaiya samahan, pinaagi kaniya, nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa katulungan daw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, o nagalingkod sa tuo sa mga. Ubalik siya ng mahimaya, aron pagugong sa mga buhi o sa mga ginatay. O ang iyang harian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan, o sa anak, dungan sa amahan o sa anak. Gisimba siya o gihimaya, o gisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa Santos Katoliko o Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag, alang sa kasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa kabanaw sa mga hinatay, o sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Mag-ampo kita sa makagagahong nga amahan, ang tinubdan sa tanang kaayuhan, sa makagpangaliupo mingon kita, Ginoo, upaya kami. Ginoo, upaya kami. Alang sa tanang tinugyanan sa imong simbahan, ilabi na ang Santo Papa, mga obispo ug kaparian, nga sa kanunay nangandoy sa kabag-uhan ug kahiusahan sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, upaya kami. Alang sa tanan nga imong gihatagan ug tahas sa pagdumala sa imong katawhan, ilabi na sa among nasudnong panggamhanan nga makabaton ug igong katakos sa paghupot ug makiangayon nga gahom alang sa kaayuhan sa nasod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, upaya kami. Alang sa tanan nga masakiton sa lawas, huna-huna ug kasing-kasing nga nangandoy kanunay sa makahupay nga paghikap sa atong Ginoo. Magmalig-on ug magmatuohon unta sila nga ila kining masinati. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, upaya kami. Alang sa mga pag-ampo, intensyon ug ang pagpasalamat nga dunggol o kahatagan sa katumanan niini kung kini nahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, upaya kami. Alang sa mga nangamatay nga unta makatagamtang sa walay katapusang kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, upaya kami. Alang sa atong mga personal nga katuyuan, ato kini iampo sa hilom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, upaya kami. Langit ng amahan, diyan ni Kristo, among nasinati kung unsa ikaw kaduol sa matag sa kanamo. Itugot nga among maangkon ang kapayan diya sa imong kalinaw ug ugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mo.
Palihog magluhod. Mga kaigsunan ko, subahat ang atong Ginoo Kristo nga naibahan ka nato, dinhi sa Santisimo Sakramento, nga gitugyan ka nato, isip sakramento siyang gugma, timaan sa panaghiusaw bugto sa pagmahal. Palihog manindog. Diyos ang mga mahan kini mong adlaw kano sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo nabanhaw gikan sa mga minatay ug nagdala og kalipay nganhi sa kalibutan. Kini mong adlaw kano sa siya nagpakita siyang mga tinunan ug misulti kanila sa mga pulong sa paglaom ug paghupay ug nagbilin kanila sa iyang kalinaw. Kini mong adlaw kano sa siya milingkod uban kanila sa talad kananan ug nagpaila kanila diha sa pagpikas-pikas sa pan. Busa kita mingon, himayaon ug daygon ko ikaw o Ginoo. Himayaon ug daykon ko ikaw, O Ginoo. Amahan, hilabihan ka nako sa imong gugma alang kanamo. Sa among panagtigom dinhi, bisan layo sa among parokya, wala nimo kami hikawi sa imong presensya. Wala nimo kami hikawi sa imong gugma. Nagdahig ug nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga gasa ning adlaw, tungod sa pulong sa kalinaw o sa pan sa kinabuhi. Busa kita mingon, Himayaon ug daykon ko ikaw, O Ginoo. pinagi sa gahom sa imong Espiritu Santo. Hinaot ang among mga kasing-kasing magdilaab dinhi kanamo. Hinaot nga makahinumdum kami sa gitudlo kanamo sa imong anak diha sa balaang kasulatan. O makaila kami kaniha diha sa labing balaang sakramento sa altar. O busa kita mingon, Himayaon ug daykon ko ikaw, O Ginoo. uban sa atong obispo nga si Jose Colen, ug sa atong pura paroko nga si Father Fred, ug sa simbahan nga lukop sa kalibutan, nagadahig ug nagpasalamat kami kanimo, Dios among amahan, pinaagi si mong anak, among Ginoong Hesukristo, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita uban sa pagsalig ngadto sa atong amahan, pinaagi sa mga puno nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang imong
nagpakita ang timaan sa tupananginig sunay. Yes. Palihog magluhod. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang na maayo ako. Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon, nga tugog sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami, nga mahigugmaon namo kanunay, ang kalanon nga tinuray, mo'y naghatag kanamo kinabuhi.
Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Mga pahibalo o mga update. Okay, may punta na itong tanan. Mayon. Dali lang siguro na ito. Ang ato ang District 1 Chairman nag-remind nga karong alas 9 ang ato ang Pitakasi. So we will join the Pitakasi dito sa Del Rosario, especially the officers ang ato ang Lourdes. sa Lourdes. Right. Sorry. Then at exactly 1 o'clock mo proceed na punta Meeting. sa San Vicente Ferrer Junction. Sumalan sa yang gibutang diha sa sa GC sa District 1. So alauna district meeting. So ongoing siguro ilahang PPC karon dito sa Ulmag. So ana lang siguro ang gikuan dito is officers, then I think ang choir is need po mag-practice dito para mag-ano po sila, no? Kay ang ilahang kong kuan dito, ang mode sa ilahang sa kanang sa sound ba, asa pan magod kanang murag downloaded ilahang so mag-ingon mo to si Kura gyud nga kanang ingana para manay po siguro. So wala ko kabalo pero magbalon lang siguro ta kay wata kabalo kung after dito mo dito na ta og district meeting. So daghan po siguro og isgutan kay mosulod na punta sa Lenten season, Semana Santa. So mo po siguro na ang hanay o especially ang pag katong pastoral visit yun nga pagkahimuon sa unang district meeting manggod 21 o 22 pero gidugangan 20, 21, 22. So ang 20 murag activity na sa katong mga treasurers nga mag sila ang report siguro dito sa parokya. So ano lang siguro, then cleaners update asan man kinsay nag-clean karon kay Ima. So dito na kay Mats Carmen siguro ang sunod or
sa ilang ni Manslita since na may mga apo niya na Tika putri Robinson na na Wala si mo na nang gabi. Madam Janet. So dito na sa inyo ha. Wala mo na sa Okay? So ano na siguro? Si Kuya Then, naman, so, sila Kuya. as Wednesday, ihatagan Kuya ko Jeron kay gabi. kaapa Sila kay uban Fred ni ko Poy. Ikwin-kwin. sa ang final since karon ng February 18. Kanalang daghang salamat kung may buntag na ito talaga. Okay, so karong Miyerkules, atutoy dayon ang alas 5 nagasaulugan ini. Kira Kira. katong dili katambong dito sa misa, ang misa dito sa Panabang alas 9 sa buntag. Sa 18, Miyerkules. Natay misa diha, synchronized nga misa, gingon mo to ni Father Fred nga isa tong duol nga chikiki, madto dito. Ya ato man tong gisabutan nga human dito na magsaulog po dinhi kay namay dili ka tambong dito. Labi na kanang may office. So, katong nangadto dito, madto ra po diri. Basig ang mari lang diri katong na lang wala papadlis dito sa atin na lang umadto dito kay manam ako dito sa misa. Ay guro na ako napadlisan ini. Yan lang daw sa lugar. Kita. So na to saman. Kita. Kami nung na-choir, siguro mga doon, hindi ko na Ako, no? Ang choir ni ko nga niya, Kaya po ng abo, kaya gumana ko na, ilabay mo kaya po na, abong nang kuhan sa CR. Kuhan mo na, di mo na ingon taguhan. Ako, masakripisyo ko, kay umanit do, duty ko, kay 3 to 11 mo ko na. Mabalik ko din alas 5, kaya para magsaulog. Dili alas 5, maguli pabong ko, alas 6. Alas 5 maguli akong itarget, tungod kay dili na magsugo dayon yung Filipino time. Nga ko na biyahe pa mabubuan ako. Sige, magsaulog ta din ako mo saulog ko din bisa gamay. Bisa ragwan. Dili mo ari ang choir, saulog ko. Kung wala mo basa, pakya mo na mong basa first reading, second reading, salmo. Ako mo na kanta. Silot ng punako na, kaya ako kayo makanta, kaya mabasahon. Ingon ang ginawa na sa grabe. Hakuga mo ni mo ba na, imo mo po ng tanan, panghatag po. Ano ba? Sige mo na, alas 5, alas 6 na. Saulog na din kung naagwala, marigid ko. Sabot pa nato na. Hindi nga ba ang karang readings na ang saat, iniwan ko piyason. Ikaw, gyamon tato. Sige, kana naman siguro ang update niya, na pa may district meeting, update pa ta sa mga activity na puhon dito sa pastoral visit ni Bishop. So, murag ang time na sa misa dito, murag hapon gina siya. Tiligin na mayon nga alas 2. Pinaka-ganingon ni Father Fred alas 4. Niya alas 4 na kung may mga program na mana na misa. Alas 5, mga panihapon gila ang preparasyon na dito sa buwan. Ayaw mo kung pala ka, kung matuta dito, marili na mapas mo kay mag-prepare man po dito ang buwan. Dili man na sa Lourdes mo dili ang buwan na ang district. Kaya tuwa man na, involved man na district na. Di naman katurang GKK atong sagdan. Ito yung ni Father Fred, yung tabangan na nato itong mo na yung pinakagamay. Na Bago na 2,000. sila nagsiparit, no? Murag bago na sila kay
sila ang mag-participate sa 22 dahil since kita ang ako ang napiling ban ang sponsor sa soft drinks dito so para masabihan na to ako to daw 30 or para Gini, kasi sayang na to ang basi nga kuha na ba mo to 5 lang niya, polo din niya, hindi na kayo ng soft drinks. Mo na po yung luran eh. Yung soft drinks niya. Soft drinks rin nung dan. Mas mayo na mo komento buwan. Okay, hapon mo na. Hapon. Siguro, 1-0, isa ka kiss. Ano siguro. Kaya kung di po mga ito, dalon ko. O wala po ihatag na to dito. Ano ba? Ano ba? Tama mo siguro na kay murag dito tali kay kuan man na siya. Ay Domingo. Domingo man na. Walay bisita. Wala trabaho. Wala case. Wala nga case siguro. Utensil. Tubig. Tubig po. Mas may madala ta. Bahala ko may dalon basta na lang utensil. Pagdating na. Gani. So ato ba na? Sige. Kilang. Update pa mata karong buwan. Merkulis. At sa po yung ikara na to na. Sige, balihog manindog. Mga igsuon, karon nato na nasa ulog ang kamatayon ng pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Manglakaw kita ug atong isangyaw ang pulong atong nadungog o puy-anta ang diwa sa sakramento nga atong nadawat. Ug manalangin kanato ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nato kasaulugan, manglakaw kita diha sa kalinaw aron pagigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Dios.